Marcos Kapitulo 4 versikulo 1 ngadto na sa 23 ngadto sa 24 and then ngadto usab sa Mark 7:14. Niya misugod na usab si Jesus sa pagpanudlo didto sa daplin sa lanaw. Midugok ngadto kaniya ang usa ka dako kaayong panon sa katawhan nga tungod ni ana misakay siya ug milingkod sa usa ka sakayan diha sa lanaw ug ang tibuok panon diha sa yuta daplin sa lanaw. Gitudloan niya sila sa daghang mga butang, pinaagi ug mga sambingay ug sa iyang pagpanudlo siya miingon kanila, "Paminaw, dihay usa ka magpupugas nga milakaw aron sa pagsabot sa binhi. Si bisan kinsa nga may dalunggan sa pagpangdungog, kinahanglang magpatalinghog." Ug siya miingon kanila, "Pagbantay kamo sa unsay inyong nabati. Ang sukod nga inyong gigamit, pagsukod mao usab ang isukod kaninyo, ug labaw pa gani unya ang idugang diha kaninyo." Unya gitawag niya pag-usab ang mga tawo ug biingon siya kanila, "Paminaw kanako kamong tanan ug sabtan ninyo kini." Ang Dios suga panalangin sa iyahang pulong. It's very comforting to know na ang Ginoo hay gugma kanato. Ang Dios aduna siya'y mga plano sa matag usa kanato. In fact, iyaha kitang gidisenyo, gidesign sa wala pa kita nahimugso. Tuna na'y giplano ang Ginoo bisan wala pa ta nahimugso ning kalibutana. Walay mahitungod kanimo nga aksidente kundili gibuhat gyud sa Ginoo nga adunay katuyuan. Ang matag nagapanghitabo sa atoang kinabuhi dili siya aksidente kundili adunay gyud kini katuyuan diha sa plano sa Ginoo. Sahay muratag ka na bitong muratag ka nang naglakaw sa taas kayo ng mga kabukiran nga hanga kaayo tungod sa mga pagsulay sa kinabuhi na samtang nagapakabuhi kita niining kalibutana. Now, ang iyahang instructions, nagahimo kanato sa pagdiskubre sa mga rewards nga iyahang gitagana kanato ilabi na gyud kung kita matinumanon sa iyang kabubuton diri sa atong kinabuhi. Ang Dios aduna siya'y plano sa imuha. Subo kaayo pamalandungon sa kinabuhi sa tao nga usahay dili niya maangkon ang nindot nga plano sa Ginoo sa iyahang kinabuhi tungod kay wala man niya tagaig pagtagad ang kabubuton sa Ginoo. Hinuon iyahang gipatigbabaw ang iyahang kaugalingon na kabubuton o plano sa kinabuhi. That's why it's very important to ask the Lord nga iyaha ipadayag sa matag usa kanato ang iyahang plano ug pangayoon usab nato sa Ginoo nga maging willing ta sa pagpaminaw sa iyahang directions. Kung wala gani ang direction sa Ginoo, masaag yun ta. Na siya kumpas ba? Kung wala gani ka, dili gani ka suito sa usa ka lugar, kung wala kay kumpas o wala kay map, isip imuhang direction nimo o giya nimo, posible gyud na masaag ka. Now, since God has a plan, we can be certain that He wants to guide us into it. According pa sa Psalms 32 verse 8. Pasiguro gyud nato nga giyahan kita sa Ginoo. Saad na niya sa Hebrews 13:5 nga niingon gani siya, "I will never leave you nor forsake you." So once gani nga mugiya ang Ginoo sa imuha, sigurado gyud na nga dili ka niya biyaan, dili ka niya talikdan. Now in Proverbs chapter 3 verse 5 and 6, "Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He will make your path straight." Kasagaran sa mga tao mawala, dili makasubay sa dalan na gusto ipasubay sa Ginoo, kay nagsalig man God sa iyahang kaugalingon na kahibalo. Trust in the Lord with all your heart. Salig sa Ginoo sa tibuok nimong kasing-kasing, and do not lean on your own understanding. Ayaw og salig sa imuhang kaugalingon na kahibalo. In all your ways acknowledge Him
and He will make your path straight. Sa tanan nimo nga mga pamaagi o dalan na ginasubay, ilha ang Ginoo. To acknowledge the Lord means we consider what He says, recognize His great power, trust His guidance, and follow His instructions. Ang pulong acknowledge, nagapasabot kini nga ikaw naga-recognize sa iyahang gisulti kanimo, naga-recognize ikaw sa iyahang gahom, o nagasalig ikaw sa iyahang giya kanimo, o nagasunod ikaw sa iyahang mga pasidaan sa imuhang kinabuhi. He's continually seeking to guide us, but we're not listening. That's why mamiss nato ang iyahang instructions, and then we go to the wrong way sa ato ang kinabuhi. Isa sa mga kinaiya sa tao is ang iyahang pagka-stubborn, pagkagahi sa iyang ulo niya, konsultihan na gani, musukwahi gyud. Kay kisyo, may kaugalingon siyang kahibalo, nakahibalo siya sa tanan, pero dili nimo na himuon diya sa Ginoo. Kay kung moingon ka nga, Lord, nakahibalo ko sa akong kinabuhi, kay ako'y tag-iya sa akong kinabuhi, porti ginang sayo pa. Sa tinuod lang, ang Ginoo ra gyud nakaila sa matag usa kanato. Bisan ikaw wala ka kaila sa imong kaugalingon kaayo. Kung may sweeto man sa imong kaugalingon, ang naghimo sa imuha ang Ginoo. Siya may mas sweeto sa imuha. Kumbaga, ang robot, ang mas labaw nga nakaila sa iyaha or sweeto sa iyaha, siyempre, ang iyaha nga inventor niya. Now, how does God speak to us today? Kaya nga to ang mensahe man, karon natak na sa kabuntagon is listening to God. Anang, naminaw ba ka sa Ginoo? Namati ba ka sa Ginoo? Dili ka pwede mo ingon na, yes, pastor, namati ko sa Ginoo, kay gasimba gud ko. Dili na siya mawang pasabot na ako, kung dili naminaw ba ka sa Ginoo. Kay dili tanan nag-adto simbahan naminaw sa Ginoo. Pangutan-on nimo unsa toy topic ni pastor gani sa iyang wali gani. Mbot sa gani ito kalimot ko. Kana gani makalimot na gani ka. Sa labaw ng pagpamati sa Ginoo. Now how God speak to us today? We know that the Lord spoke to the people in the Bible. Ako nimong tan-awon ang panahon ni Abraham, panahon ni Noah. Ang Ginoo gyud nakigistorya sa ilaha. Kung ang Ginoo nakigistorya sa unang panahon sa mga tao diya sa Biblia, gusto usab sa Ginoo nga makigistorya nganha kanimo personally. O ngani sa matag usa kanato nga iyang mga kaanakan personally. Now, this means we must be attentive because no one else can listen for us. Sa diha nga makigistorya gani ang Ginoo sa imuha. Ablihi gyud ang imong dalunggad ug salabutan. Tagai gyud og kini bitong panahon, paminawa ang iyahang gistorya sa imuha. Walay lain na maminaw sa Ginoo alang kanimo kun dili ikaw ra gyud. Now adunay pipila ka mga pamaagi nga ang Ginoo makigistorya sa tao o sa atoa. Una, ingon pag unang pamaagi nga ang Ginoo makigistorya sa imuha, sa atoa, sa akoa, sa atoang tanan is pinaagi sa iyaha nga pulong. Ug unsa man nga pulong? The Bible. Now the Bible is not just an old book. Kung maingon ta nga namang mga tao na murag dili na nila gamiton ang Biblia kay dili na daw applicable sa kasamtangan na panahon. Usahay dili nila gamiton ang Bible kay lagi tao lang ang nagsulat. Ay baluan gyud nimo nga wala gyud sila kaila sa Ginoo. Ang Bible dili lang siya old, dili lang siya karaan o daan, kung dili usa ka book nga dili ka makakita og sayop. Unsa man ni ka-applicable ni adtong panahona, applicable gyapon karon ng mga panahona. Kung gusto jud ka og kamatuoran ning kinabuhi, read your Bible. When we read it, we're hearing directly from the Lord na gusto niya isulti diya sa imuha. Manang importante na tagaan gyud nimo panahon ang pagpamalandong or pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ikaduha, He also speaks to us through prayer. Importante gyud ang pag-ampo. May usa ka preacher ako ang nadungog ingon pa niya, nganong ang prayer meeting gamay raman mo apil. Pero pag adlong Domingo, daghan manimba, halos tanan manimba. Pero pag prayer meeting na gani,
Pipila na lang. Kung importante sa inyo ang pagsimba adlong Domingo, mas tagai o importansya ang pag-ampo sa Ginoo. Pag magsimba ka, dili kaayo mabalaka sa tanas. Wala ko nag-ingon nga dili ka magsimba ha. Simba baya gyud kay importante po na siya. Pero sa ako nagikaingon na nganong dili man nimo tagaag panahon ang or importansya ang pag-ampo sa Ginoo. Kung gitagaan nimo importansya ang paghatag panahon sa pagsimba sa Ginoo, tagai pug panahon ang pag-ampo sa Ginoo. Si Satanas mas mabalakas siya, mas mahadlok siya kung ang tao mag-ampo na gani sa Ginoo. Pero pag magsimba ka, di kayo mabalakas sa Satanas ana. Kaya joke lang niya nga ang Ginoo ug ang Satanas nagstoryahanay daw. Ang ilahang conversation sa Ginoo ug ni Satanas nagpahambugay sila ba kung kinsa to'y ilaha. Ingon Satanas nga adto ta sa mga beer house. Sige adto ta dito. Ana to Satanas kanang naadra ako ana tanan. Isa adto ta sa bungan. Dan sige adto ta sa bungan. Kana tanan naadra ako ana. Adlaw man tong Domingo. Siyempre, adlaw Domingo gani, adlaw po nga ting sabong. Nya ting laag. Adto ta dito sa mga beaches. Ingon pa niya, sige adto ta. Sa kana. Ana Satanas kanang mga nangaligo nga wala man dito sa simbahan adlaw Domingo man karon. Kana sila ako ana. Nag-inom dito sa daplin sa baybayon, naglingaw-lingaw dito ako ana. Ug asa-asa pa to siya gidala ni Satanas kay para ipakita ang iyaha kinsay iyaha. Dan sa gihimo po sa Ginoo, ingon pa niya. Tara, ako na pod. Adto ta simbahan. Adto ta simbahan. Ingon po sa Satanas, sige, adto ta simbahan. Sa kanang naa simbahan, ako ana. Kay nagsimba na sila sa kuha. Sa ingon ni Satanas, isa ops. Times sa lang Ginoo, times ta. Kadiyot lang. Ay sa bidaw, akong susihon kung imuha bigin na tanan na nanimba. Ingon pa niya. Aha! Ginoo, na ako'y nakita nga dili imuha. Asa man? Kanang natulog. Ako ana. See, tanawa. So dili tanan naasimbahan gasimba sa Ginoo. So mas mo na gingon na dili kaayo mabalaka si Satanas kung ang tao mo simba sa Ginoo. Pero pag mag-pray na gani ka sa Ginoo, mabalaka sa Satanas kay nganuman ang pag-ampo manggod sa Ginoo is personal manggod na nimo nga pagpakikistorya sa Ginoo. Although musimba ka sa Ginoo, nindot man na siya kay gahatag yung pagsimba sa Ginoo. Kana kung tinud-anay yung pagsimba sa Ginoo. Kay na may madto simbahan, madto lang dito kay kanang basta labi nag aircon siguro. Gusto lang magpabugnaw o kaya naa dito pero wa nakasabot sa pulong sa Ginoo kay sigurag hawid anang cellphone, sige text, sige Facebook. So dili na siya ba? So mana ingon pa diri prayer is our way of communicating with God by talking to Him. Sada, ang pag-ampo usa siya sa mga pamaagi na kita maka-communicate sa Ginoo pinagi sa pagpakikistorya kaniya. But it's also a time to be still and listen for His guidance. Dili lang daw kay ga-pray lang ka sa Ginoo, but tagai pod og panahon sa paghunong kana bitong mupos usa ka og kadali maminaw ka sa gistorya sa Ginoo sa imuha. Kasagaran sa mga Kristohanon nagtuo nga ang pag-ampo is ang pagsugid lang sa iyahang mga mulo sa kinabuhi. Nahikalimtan niya nga pwede man siya muduol sa Ginoo ug magpaabot sa istorya sa Ginoo sa iyaha, sa instruction sa Ginoo. Usahay ginabaatan nato ang Ginoo. Nagusto nato muyango lang permente ang Ginoo. Lord, baadto ko karon dito sa abroad. Ana gusto lang nimo ana rang Ginoo permente sa imo nga. O sige lakaw. Gusto lang nimo permente yes ang isulti sa Ginoo. Dili ba pwede nga paminawon usab nimo ang side sa Ginoo? Kasagaran nganong masaag ta sa kinabuhi ug dili nato madiskubrihan ang panalangin sa Ginoo kay gabuot-buot ta. Wala nato gitagaan og panahon sa wala nato gipaminaw ang Ginoo kung unsa pod ang iyaha unta nga isulti sa imuha.
Ang gusto lang nimo ikaw lang perminti sige istorya sa Ginoo pero siya wa pud nimo sa paminawa kun unsa pud iyang gusto. Marabag igo lang nato ginapananghiran ang Ginoo. Marabag niduol ka sa imong mama, ma. Mato ko rog samal tagay ko kwarta be. Pamasahe na ako sa guards ug sa motor or sa sakyanan baka. Then wala man lang nimo pangutan ang imong mama kung musugot ba siya. Manay kalainan. Instead of simply running through our list of requests and moving on to the day's duties and activities, we need to learn to be still for a while to see if He has anything to say to our hearts. Anong dapat mo? Post ka kadali. Maminaw ka kay basin doon na siya gusto day isulti sa imo ha. Kay kung mulukso ka pinakalit, may ka, Lord, uban ko, din tuwa na ka dito, din, doon ay nahitabo sa imo ha, pasangin lang nimong Ginoo. Nga, Lord, di ba niyo ko, uban ko, anong nainaniman ko? Ayaw pasangin lang ang Ginoo. Doon na tingali, giingon ang Ginoo sa imo ha, pero wala nimo gipaminaw. Maunang nainana ka, ayaw baliki ang Ginoo. Maunang importante, na paminawon po di mo ang Ginoo. Mabitang nag-pray ka sa Ginoo kay, mabitang gitawag prayer, kay pakipag, conversation sa Ginoo. Bot pasabot, di lang ikaw may istorya, kundi ang Ginoo pod may istorya sa imo ha. Isulti nimo ang kung unsa ang gusto nimo isulti sa Ginoo, paminawon pod ang kung unsa pod ang paminawon pod nimo kung unsa ang gusto isulti sa Ginoo sa imo ha. Dili kay tapukanan lang nato siya og problema. Namarubag, gihimo na lang nato ang Ginoo og kanang tambakanan og mga problema ba. Ikatulo, the Lord may speak through our circumstances. Ang Ginoo, makikistorya po siya sa tao pinaagi sa mga pagsulay sa kinabuhi. When a situation is painful, we must remember that hearing from God is more important than our comforts and pleasure. Kung sakit na gani ang imong gibati gani, sakit na kaya ang imong dughan gani, hinumdumi na mas labaw ang pagpaminaw sa Ginoo kaysa comfort and pleasure. Ano ka? Because sometimes, He uses difficulties and suffering to grab our attention. Sa inyong panghuna-huna, ano kang dunay COVID? Ano kang naay pandemic? Mahayon ba nimo ang Ginoo kung anong naitabo ni siya? Iyo bang ingnon ang Ginoo, Lord, Christian man may nga nasod? Anong gialaw man nimo ni nga maigo mi ani nga COVID-19? Higala igsuon sa mga panahon ngayon ani, ayaw isipa nagisakit ka sa Ginoo. Kundili isipa nga kini usa kini kapamaagi sa Ginoo kay aron makuha niya ang imong atensyon. Kay basin baya atong before pa ang COVID, wa jud kay panahon sa Ginoo. Pag-ampo, pagbasa, wa gani ka katuod sa balay sa Ginoo. Mas nakatuod pa ka anang mga kalingawan di sa kalibutan kaysa makatuod ka sa balay sa Ginoo. So sometimes inani ang himuon sa Ginoo para lang makuha niya ang imong atensyon. Kinahanglan ka nga agi pasakitan, kinahanglan ka nga sulayan kay aron makuha niya ang imong atensyon. Why? Because God has something to teach us. Gusto kita nga tudluan sa Ginoo. Gusto ta tudluan sa Ginoo. Engong Padre, instead of focusing on why the situation has happened, our first question should be, Lord, what do you want to say to me? Imbes na mangutana ka sa Ginoo, bayin ka, Lord, kanong gialaw man nimo ni nga mahitabo. Lord, Christian country man me. Lord, kanang daghan magnangalagad sa imuha. Lord, faithful man ko sa imuha. Anong napil bang ko ani? Instead na mag-focus ka anak ng mga pangutana sa Ginoo, itwist ang imong pangutana. Ingna ang Ginoo, Lord, unsa ang imong gusto isulti sa kuha? Kay basin dunay mensahe ang Ginoo sa imuha. Basin kaniadto, grabe nimo kabuluyagon. That's why Gus, gi-remind ka sa Ginoo aron tagaan nimo siya pansin ba? Tagaan nimo
kanang pagpakabana ang Ginoo. Lord, ganong akong anak pa man ang nasakit, Lord. Nga faithful man ta ako sa imo ha. Na may mga dili Kristohanon nga dili man sila masakit. Grabe po di mo kinaiya. Dili na inanang kinaiya sa Kristohanon. Ayaw question na ang Ginoo kay wala kay katungod na mo question sa Ginoo kay perfect ang Ginoo. Sa tanan niya pamaagi maayo. Kung medyo sakitan ka, paminaw sa Ginoo. Kay basin sa kanang sakit nga imong gibati, dunay tingog ang Ginoo nga imong madungog diha. Na gusto niya himuon nimo. Ayaw question na ang pamaagi sa Ginoo. Labi na ginang moingon ta nga anong dili pamanto siya nga utan mo unta to. Nganong ang akong anak pa man. Dili inana ang Ginoo. Sa imuha gusto makikistorya ang Ginoo ug dili sa iya. That's why sa imuha na gihatag kay naay gusto isulti ang Ginoo sa imuha. Unta masabtan nato na siya. Sometimes God speaks to us through other people. Sa daw, usahay daw makikistorya ang Ginoo ginamit ang lain na mga tao. Mana importante maminaw pud ta sa uban ng mga tao. Ayaw gyud ipahimutang ang imong kaugalingon nga naa sa taas. Kay kung naa gani ka sa taas, dili na ka maminaw sa advice atong naa sa ubos. Pag ang tao mahimong garbuso, masirado ang iyahang dalunggan ug ang iyahang kasikasing. Dili na mutalab ang bisan unsa nga gusto isulti adtong tawhana. Isa ba nasayod? Basin katong tawhana gigamit sa Ginoo. It may come in the form of affirmation, confirmation, encouragement, or even reproof or warning. You should listen. The Lord may use anyone He chooses to deliver His message, even someone we may not like. Tayo din mo masabtan ang Ginoo pero wala kay mahimo kundili dawaton nimo ang pamaagi sa Ginoo. Usahay mo gamit ang Ginoo bisan gani sa tao nga dili nimo ganahan nga tao. Naman siguro tay tao nga dili nato ganahan. Sa simbahan na am gani na nga kinaiya na nahimuon ang Ginoo nga usahay dili nimo masabtan. Pero kinahanglan nimo dawaton kay sometimes inana ang Ginoo muhimo o mubuhat. Mugamit ang Ginoo og tao nya tao pag yun nga di kaganahan gamiton sa Ginoo nga maoy mutudlo sa imuha, mo advise sa imuha, mo pasidaan sa imuha. Dapat makakatunta nga mo paubos kay aron matudloan ta. No matter the source, we should thoughtfully and prayerfully consider whatever is said. Bisan kinsa pa na siya, bisan unsa pa man na siya, dawata ka na siya and prayerfully consider diya sa imong kaugalingon kung unsa ang iyang giingon. Of course, mubalik ka sa Ginoo. Kung may mga tao mo advise sa imo, balik ang pulong sa Ginoo. Is it biblical or not? Kini ba siya konektado ba sa Ginoo? Kini ba ka basin gipadala sa Ginoo or dili? So mo nang kinahanglan nimo maminaw. Importante gyud na abli atong kaugalingon. Di nato saradaan atong kaugalingon. Kini garbo bitaw. Say mo nimo papangit sa atoang kinabuhi. Kinaiya sa mantong tawhana di matudloan. Ipaubos gyud atong kaugalingon.